Food trip na bay, ipangita nimo ni ay Chinese food nga matod pa Binondo's Best ang ania sa Sugbo ug Tilawan. Ang gilanyahan nga milkshake sa Loriga Market ang papawagtang sa kauhaw nining init nga panahon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Mahiligon ka ba sa mga Chinese food? Niyay mahimong madugang nimo sa imong bucket list of foods nga mapalit lang daplin sedan. Ang Xiaolongbao nga gibaligya sa may Kambantan area sa Barrio Luz ning Dakbayan sa Subo. Sa ilang gamayng tindahan, China feels tungod sa mga Chinese lanterns. Ug makita mo dayon kining gitawag nga Binondo's Best ang Xiaolongbao kun soup o pork dumpling. Matod pa kinaham sa tag-iya og barkada niini ang mga Chinese food, ilabi na ang mga baligya sa Binondo. Best inspired ni siya by Binondo na mga dim sum, and then one of the favorites sa kanang pagkaon sa tag-iya na ilahang gihimo na business is to familiarize the people here in Cebu ba. Mga kapuso, digit mahimo nga di nato ni maptilawan kining giingon nila nga usa sa mga kinaham nga Chinese food ang gitawag nga Xiaolongbao, gingon pa man nga usa sa mga Binondo's Best. Mix of siomai nga dumpling siya noon. Dumpling may gadawa ni siya. So pork dumpling. And then best paired ko ni siya with steamed rice. Mas maayong tilaw mo diri mga kapuso mo order mo ug mari bagud mo aron makatilaw mo kung unsa siya kalami. Sa tulo ka pieces nga Xiaolongbao, 75 pesos lang ug kun buot mo ang combo meal kun with steamed rice 145 pesos ra kini. Gibuksan ang ilang tindahan sa miaging Lunes lang apan matag adlaw mahalinan sila og kapin sa 2,000 ka mga pieces of Xiaolongbao. Human mabusog, mahimong suruyo nato ang milkshake ug halo-halo sa Loriga Public Market nga motambal sa atong kauhaw ning panahon sa tag-init. Susamag blockbuster hit kining milkshake ni Butchang nga tuyuon sa pagbisita bisan sa silingang barangay kay matud pa. Lami na, barato pa. Kay way tik-tik fresh ug tag sa gyud ka pruta sa mangga, avocado, dragon fruit ug uban pa. Matag order ang i-shake uban sa gatas. Mapalit lang sa tag 50 pesos o 60 pesos kun adunay pearl. Ang lamiang halo-halo tag 20 pesos lang. Hinungdan nga mabata man o mahamtong nahimong suki na niini. Ato ra jud siya niya, lami pa jud dagan kay gatas. Muna siya. So labi na karon nguting init. Oo, samot na jud. Grabe jud mi kakuan ari gid mi diri perminti mamalit. Tuyo ra kog ari. Oh, init kayo eh. Lami kay inumbog na. Unom na katuig kining gibaligya, uwanon man ung init ang panahon. Nakapatukod na sila kaugalingong panimay. Nakapatunga sa duha ka anak tungod kay mukapin man sa 10,000 pesos ang ilang kita matag adlaw. Sa una pa yun, halo-halo pa yun. Nya, hinay siya may pagkuha sa mga halo-halo. May punan tayo ba? Ano to ni? Hinay sa halo-halo sa una, tag 15 pa man to. Kusog man, ano to? Lano Paris niya, maninda may shake mo to. Ni shake sa mi, nasa halo-halo. Ni click sa mong negosyo mo to. Ito hanto, sa mauwan sa mainit. Tinda yapon mi. Pindis timpla na mong kuhan kat na. Tibok manggam sa avocado na. Oh, ang may ubar kanigot manggat, avocado, tibok sa abok. Oba ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.